Barangay Tanod nga mibadlong sa mga lalaki nag-inom kay hapit na kuno ang curfew Gipusil na hinuon. Samtang duha ka armadong lalaki patay sa shootout tali sa kapulisan. Ano ang report ni Nico Sereno? Samdan sa dughan ang tanod sa Barangay Labugon nga si Sosimo Calyora, 37 anyos. Ang bala milusot sa iyang abaga, maungwa ra siya ma-admit sa ospital ug igo lang gitahi ang iyang samad. Ang insidente nahitabo ni atong miaging simana. Asoy sa tanod, una niini may gibadlong siya nga grupo sa mga kalalakinan nga nag-inom. Duda niya kadtog yun ang hinungdan nganong siya napahimungtan. Kita ko si Lisir nga tugdon mo rin sa kundughan, niwib ko gamay. Pagwib na ko gamay, igo ko. Tarakan mi, tinood baton ligid mi, basta pulis. Pag pulis god, kamuritsing ito sa lapok, nangalubong ito la. Kuan, uyung-uyungan. Gikasubo sa barangay ang nahitabo ug misaad nga tabangan ang tanod. Gipangita pa karon ang suspetsado. Mao gina atong trabaho gyud badlong nila kinamatay curfew hours. O nya buto lagi nga nasuko to sila. Nya ang atong tanod batuta lida ang mga batanon nga mga badlongon, mga pistola anda mo nang way nahimong atong kuan. Samtang patay kining duha ka mga lalaki sa shootout tali sa kapulisan sa sitio Latasan, Barangay Labugon kagabi. Unang gialarma ang armadong lalaki nga giilang si Alan Uwano, lakip sa top 10 most wanted person sa rehiyon. Giingong miaksyon og sukol sa mga pulis, lakip ng iyang kauban nga wa pa mailhi. Napugos ang kapulisan pag-neutralize sa mga suspetsado. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.